original ni Plantipa. Ni kung tabuan ni kay ngayon na magamit ni sunod. So apa kan itaw dito? Ayo. Ayo. oh, unsa man dong. Unsa man dala nimo? Unsay dudong oy? Kita ko dudong oy. Paakon di karon. Ganahan pa kung paak laki. Say paakon bagod. Aw, sorry day Inday. Dili day ka dudong Inday di ka. Nabuang na kadiha. Dogpay sa maka kanang aswang igo terus padol na ko niya saman. Unsay padol oy? Lain na po ng padol oy. Okay ra man nga padol basta kanang sakto-sakto lang gud sa keyboard. Nag-inigat na po ng Indaya ay. Sige na ba? Paakon ti karon. Paguro ka kaptilog, dakog padol. Nya gusto ka mo tilaw. Nakay daghang luso diha og tubol. Unsa man ang sulod sa imong malita diha? Unsay tubod og luso oy? Ay kabala kanino timpayong nako ugi ka ni made in Chinese. Ano man ka oy? Kanang imuhang luso niya ako no paakon. Ay, nako kagat. Sus, kay gata po ng Indaya oy. Sige hikap ka ba ito ba? Ikat da. Pakom ti kwayo ron. Nya. Ngano ka paakon man ka sa man takdan na ka diha? Pag sulting na takdan na ka kay kuyugan ti ka atos kuan ospital. Sig na mental na ka ba? Or wala pa ka na mental kay hatod lang ti ka dito. Gwapo ka kuya. Sobrang kagwapo nimo. Pa kaning dako nimo ha. Basta kaning gamer kini mo ha. Ay! Papaakon ko niya. Nako niya babisag sa maka touching lang ko gaba pinada. Ay! Kada kain. Dali mo to. Si ka touching ba? Mura mo kag nagbasket? Touching. Napoy travel din na. Ina palpala. Si palpalan ba ay? Kagod ko niya kaning lambing-lambing ragod ba? Say lambing-lambing ba? Wa gani ko kabalog. Kinsa kang anak? Kalit ra kag abot botho dire ni panimalay nako. Sige na good. Kanang pagkanindot yung lambing nga. Tanawa. Naguba akong payo. Kana ka. Magiguba. Sige na kung mag-touching lang ko nimo kanang naon na pag-touching ba. Unsay touching? Sulay touching bisan pag igo ra mapahid ning gamay nimong panit sa akong panit ba taltag ng ngipon nimo Kanang pudi ananaon. Sige na kuya. Please. oh takor ba kaya ni palad nako basig kausa hapak nga rep imong ngipon ipo na tanan mura nagmanggang hinog. Kasi magkahinog ko eh. Dili lang ko prutas. Yummy ko oy. Itaching na ko niya eh. Kung payong kay umbrella. Ngayon siya. Lucy. Lucy balasing eh. Ay, kuya. Papaakal ko. Murag nagpanggol lang ning bayota ay. Murag gikan maguro ka kagawas mental guro. Naong ko lang nimo ay murag di na ka saligan. Unsa saligan ba oy? Ikaw good kining kabalo na ka kuya. Nindot ra kuya ko umbrella kay naguba. Ingon ko ayo palpala. Unsa man ka? Ilis di og kaning touching ha kaning imuha sa ubos. Ang kaning yummy ba? Kana ba? Ba ako niya bisan sira kong mata kuya mo na. Ay, nako kaigat ba ni kuya? Oy, sige kuya. Inapalpala. Sa igat, ako na naman maigat na nga. Ikaw na sige kag mura kag bitok diha nga wa mahimutang.
Sus, kalami ba mong palpalo ni? Wag tangguro ng mata ni mo. Slokon ko na mata ni mo doka bokon, nabuang ka da. Imo tas loko niya mo mo touching ko si muha niya mo ug dako ni mo ana. Ay, silorak akong mata. Si touching ng anak ko yung sa gana na. Yummy kika. Sige na kuya, isang touching ra ba? Sus, ganiha ra ginang istorya nimong touching ay. English pa kaya ra, Bisaya ra ba kag naong bayuta ka basig bangag na imuha ron. Kasi pangag ba oy? Sige na ba? Sa kadiyot lang, nakatouching na akong payong si Muha. Ang gola ng bayuta, nangita mo rog sakit sa lawas. Yeah. Gilok na kaya kong lubot. Ikaw ba, ganin na rin ka, ganan ko ni mo. Kain bayuta. Nyag magilok na imong lubot diha. Sa gilok ba, oy? Sige na kuya. Please, one more time. Kanang lubot ni mo rob, tuslokon ko nagkawayan ron. Mura juga nilitson nga baboy niya. Unsa ni lechon baboy? Ug imo tawag ko nako, dako ni sabot. Yagi ana ning tubol. Di lang ang tubol yagi ani katupay 2x2 ang tatay ko sa una. Mental eh. Bayuta gikan guro kay. Lubot nimo gibutang ay tuslok 2x2. Lubot pa na. Panaon ko ng lubot nimo. Kuha na niya. Unsa pa naon? Agay! Gipa na akong lubot, agay! Mura ginig bulate ni bayuta. May pa mo pauli ka dito bayuta ka. Saman bunalan di ka pauli. Bunale. Di ka patawa. Iya po, uy. Sige, moto na ko. Sige, bye-bye. See you tomorrow morning. Kiss mo na. Iga, bye.